Pagkadag kong bawod ganina, lantang sakayan na nagupa naman eh. Kamalas gid sa akong kinabuhi. Hasta akong sakayan, wala ko'y igong ikapalit sa mong plywood aron ma-repair. Kung saan angay na kong buhaton. Yes ko! Oh! Si nanay! Naunsa si nanay! Si nanay! Mama! Mama! Naunsa si nanay! Naunsa si nanay! Ano na to si nanay? Inan. No! Inan! Ganun, biyaman ka na ko siya. Isabi ko na parang ganun, biyaman ka. Siya sa to, siya to. Tarpa mo na pakita. May sago ninyo, mga bapo ba ninyo? Ikaw na lang yung nalayo. Taong ka na nanay. Hindi na mo bangon. Taong. Tatawag na lang. Ilong na lang. Ay! Nanuangat tayo. Ay, hindi ka pa makagbahaw. Ay! Ay! Kaon pa man ka tayo. Ang turong tayo nga nung kakalutay. Uday tayo, sinanay mo na. Katakbo ka na. Nanay di ay. Yung ibiyaan nay. Pati ang yaw ni mo na yun. Nay. Ako ni. Ako lagi. Nang ibiyaan na yun nay. Ay! Binlay ko ha! Wapapay ko kaon! Nay! Binlay kong monggus! Nay! Isko! Di gapon ka mo sa reindeer sa imong pagpanagat. Undang na oy. Kagagmay kuha nimo. Pauli na dito Isko, kay nana mo ang isda. Hoy Dulpo, unsay pagtuo ka mo'y nakatagiyas dagat? Nagtuo ka Dulpo na ikaray makakuha sa isda. Bisag gihurot niya Dulpo, napagya pong isda Dulpo. Iman inyo ho paron. Sunod, ugma, inyo lagi hamon. Tana! Hundas pa man di ay! O sige na mga murami. Ikarga na ng 5 kabanyera. Yes, boss. Isko, may pa sila. Nanay 5 ka. Pum, may kita. Usar ka pum, butiti pa dito. Sige patani. Kita mo, Svender. Maningkamo ta na makaisda ta. Sa akong pagkabanggiitan nga usa ka manginista. Wala na dyan makalupik ka nako. Tanang swerte, ani anak ka nako. Bisan ang tanang isda, mudur nako. Pagkabulahan ko gayon. Dili sama sa akong mortal nga kaaway. Nga si Isko. Malas kayo. Tanang malas. Ani anak niya.
na butilya nga nag-aldi. Isa ni klase nga butilya. Naunsa mo suda ni? Sa ni adukoy? Ikan. Galangay lang ka na ako. Hala, Jo! Butilya! Diyan man na. Naglutaw-lutaw. Ato ng kwaon. Kay ato nagsudlag tubig. Bahala ko'y kuha. Basta. Kanay tubig. Ugo na ko. Akong naugon. Akong naugon ang butilya. Aron magamit ato sa pag-inom tubig. Bisag wa tay kuha isda. Sani? Sani tawhana? Di nila bayan. Di tao ang butilya. Na! Unsa man ning nakita nako? Nahimo mang tao, ansod sa butilya. Hi, I'm Jimmy Johnny. Yes, Papa. Tanan mong wish, akong tumanon. Basta magpapa ka na ako, ha? Ikaw si Jenny Janet. Yes, Papa. Hello, Master. Makakong gilamat ane. Ako rin balim sinina o yung diin na mo ko ane. Unsa na niyo nakita na ko. Para manig hari sa kantadya. Tara. Gila, ako ni Bali. Maulang gyapon. Ako nang gibali akong sinina. Kung maulang gyapon nakita. Nagbabay-babay di makaning inahan ni Sandara. Do not be afraid. I'm Jimmy Johnny. Yes, Papa. Starting now, you're my master. Tanan mong wish, akong tumanon. Jenny Jane. Yes, Papa. Jenny Jane. Yes, Papa. Kamauman ay ka magbinisaya. Mag-English pa man ka. You have 3 wishes. Ay mo kong pagawas sa pilya. Yes! Siya lawan siya! Jenny Jane! Yes, Papa. Ni Jane, kung tinuod ka na doon na kay gahom, sampuli ko sa kong wish. Ganahan kog, relo! Ganahan kog relo! Aron makasay kog mata. Relo na di mabasa sa dagat. Your wish is my command. Tinuod yun. Doon na ko relo. Tinuod yun ka, Jane! Jane! Kanang riluha, puti-proof na. Pagkasunod ang tubig na, di na nagkagawa. Pero ay na basta. Jenny Jane! Napakoy tulo ka wish? Itulo, duha na lang. Arkansi putanin mo. Jenny Jane! Kanang di madaghang nyo na sampul pa mo itong una, Jenny Jane! O sige, sige. O siya may first wish mo. Jenny Jane! Yes, Papa. Ang akong wish, dako na balay. Kay ang gamay na mo na balay. Walay bongbong, walay atop, ug na magi atop. To kung mag-uwan. Your wish is my command. Jenny Jane! Napakoy wish, ganahan ko na daghang kong isda. Daghang makuha na kong isda. Sabi gusto mo klase sa isda. Nasa libro o nasa span. Jenny Jane! Isda na nasa dagat, dili sa pispan, dili sa libro. Isda yun na nasa dagat. Kung gusto mga isda. Uliring, musi, pangan, muong, ito. Basta isda, Jenny Jane. Aron na ako'y panghambog ni Dulpo.
Your wish is my command. Kung nagkakakuha at tos merkado para sa isda. Ang pasun si Mana isko, unsa man, Gabriel, unsa no rasa, upag gapon siya na uli. Okay, gutom lagi ko. Ay, kadlog, madaot. Mau day, buwa ka, may tambok. Tala, aton na to, agtuon. Basi naano na to. Sa kang kamaagi nga bitaw nagkalit si Iso. Kalit nagtakbo yung balay. Nya karong nakakuha siyang daghan nga mga isda. Ah, da. Nada. Danan. Ah, dili ni mahimo. Nahanglan ako ni Sultan kung unsang sekreto ni Iso. Panitaan ko siya. Ah! Betul! Jini Jani, sud na diri sa botilya. Kay ibring house ti ka. Sugod karon. Bisag asa ko naa ka, Jini Jani. Kuna. Noon ako nakita. Hala. Saan na yung istorya? Johnny, Papa. Nanisunod siya sa buka. Pantugra! Pantugra! Pantugra, dako siya tungkol na tawhana. Pangalan niya si Ginny Johnny, si Papa. Ah! Pantugra, pantay ako ni Guao ni Kuya para butato ko. Muna kong buhaton. At tuura ko. Mahugin akong tano. Basta! Ikaw, Gabriel, adto na ta sa dagat. Kay daghan ako tagwa. Tungod ni Jini Jani. Yes, Papa! Tada! Sila, ako sukaton. Oh, asa mo, asa mo, asa mo. Isok! Unsa man Ako nang nabawaan ang imong sekreto. unsang sekreto? Kapalo ko, tungod na niya. Birahi ko! Jini Jani! Yes, Papa! I'm Jimmy Johnny. Tanan mong wish, akong tumanon. Basta magpapakalako ha. Ako lalit. Mahal ko lang ako si Ginny Johnny. Yes, Papa. Yes, Papa. Sige ka lang og TikTok Musa ayaw gayud pagmuktok Nagsigab man imong kalimutaw Bisan nagbitbit ka man o bahaw Kung gusto ka lang malingaw Musa i-open na ang link Musa i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos Ug ato gayong tanawon Siguradong malingaw ka dayon Usag subscribe na Kung akong igala